Kanyang laki din! Bagay, ay ba man ni Ambaw, tatulungan na ngagtiliw itinitib amanaw. Apay, anwa tinitib amanaw. Ay kay parchen tayo tapno da masidaan tayaw. Sumangpet ka no da Victor, iso asigurado nga da isang pet da masida. Syudad ti paggapwan da, iso nga da ti awit da. Naita nga road, sumangpet da. Iso nga agsagana tayo mo tapno da masangputan da. Anya, iyawid na, jay na anakan akayan ayat na. Ay saan? Yaklak ayat. Anya? Kati sumag. Adaw ti mangibaga a single mother da jay. Iso ajak kaya nga iso ti asawa na. Ay, saan mo arik na tirik na ti anak ta? Iso asaan arumbang apakindiyang hamida? Nanang, apay nga agiyan kayo lang dito silid yun. In kayo mat kasarita damanong Agsublida ka numot lang inton bigal. Ay na, awanak itimog ang makisarita kadakwada. Anya? Wan marlain, iso apanawan naklatan. Ala, umay kayo kit din nanang. Mangan tayon. Pagsasangwan tayo man dilino to ni tatang nga insangpot da. Mangantayaon? Wan nga rod nanang, iso arumwar tayo. Nabanglo dagito'y sidaan na. Agyaman no magustuhan nyo dagita amakan, nana. Nay, mas deti lechon manok da. Nananam. Ay na, kaslasaan kon akayat ti mangan itin napaw. Gapo iti kaadaw ti sidaan. Ay, mabalin latamot, anana. Ay, Tomas! Iyawat mo manday talitsyon manaw. Kayat kupay, ay kun marlain, kargaan man iti Graham day to'y plataw. Nanang, di kay una iti Graham. Nasamit day ta. Inpari taray ta kada kayo saan aya? Ay nabasit lang, jakmut pakatayan ka. Da kayo talaga nanang. Alan, kargaamaw. Ay, Tomas, iyawat mo manday talitsyon manaw. Mabit lang Ay, andapay gayam chicken karay. Ay na, talaga asaan ako na mga itin na pawi. Andapay gayam fruit salad. Ay, bay amon day tain na pawi. Sana balay, taisuti ka na yun, amakmakan. Nanay! Ano ba? Tutanak. Pagpagaman, tinipot ka. Dores, husto gaminay. Di ka sumanao amangan. Mangibabayin ka. Maslay tala makaraman ka iti kakasta. Ato hindi tanong nanang. Ay, agyaman naging awaan tiriknak. Ay nano nabsug ka, hustaon. Di mon pilitin nga ituloy timangan. Anya? Ay, Tomas, apay nga inanawan nak itay amang mangan. Kontrabida ka talaga itibiyag ka. Gaputa mangibabayin ka. Kitam ka naltutan ka laki nga raw. Apay ingagara kaya? Ay, ipakpakitam la di ka makaramraman itilitson. Anya? Apay, masapul araman am amin dagijay. Nagruna no nabsug kan. Kansan man anatangken ti ulaw. Imbaga ti doktor adimo kanain tung palayem. Nalabas ka mo. Apay sika, naraman am amay. Kawan. Hari naman amen ngem sagkabasay. Sana kaslaken ka. Aginggat busog nga oray lati kastam. Di ka pa'y makatakderain. Uray lakas labumtak ni taboksit mo. Sige, kaanlat ta nga wan sardeng na. Hay. Ang pakada kami, nana, tata. Kit agyaman kami iti panang sanga iliyo kanya ka. Ay, awan anja man nabalasang ka. Umay kay tuman agpasyarin kon addawayayaw na. Wen, tata. Ala, in kami nga rudan. Wen, kaganan nagkayaw. Nay,
Apay adi ka magsumungbat si Kadures. Anya ko ba ti ibagak ngay? Kaagyaman ka ka ni Shali gapot tapi masyar. Ay na, pakada. Di kat pumanaw adagos. Di na ayamarik na nga adayo tirik na kenkwana. Anya, apay nga dayo tirik namkan kwa na. Gapo tadyak kayat ngagbalin na manugang. Tapay, ada parikot. Gapo ta bumakag. Kano balasang ni Shali? Napintas. Kan ba isa, saan amadlaw anasorok at rentana? Kan, di ka man kundi libidita. Agbain kami ta. Kampay day. Agkulong ka iti kwartaw. Ngami di pandangan na. Si kamatan ti alis to amang ibos kadagitiin sang pwedda makmakan. Kasladi ka nang nangan iti litson manok iti unos ti panagbiag mo. Anya! Nalabos mo ti amayaw. Makapainsulto. Apay ka di, Nanang. Agasam, kasla kaya nakiday nga ibaga arawot ha. Apay ka di ana ibaga na dayta. Kinunanakit day, asyak ti alisto anang ibos kadagiti makan nga insangput da syalay. Na, tapay nga katawa ka? Wanmat nga min, Nanang. Danda ni ibusam tupay si may sa alitsyon naman, oh. Anya, Kan may sa, sumanao kayo nga men, Nanang. Sana nasaya at dayjay ahabit. Nang runan o iti sangwanan ti lamisaan. Kan may sa, panghaasi yuman. Tanuin bagada ang maiparit kada kayo. Tungpalan nyo mat kuma. Ta para matlaang kada kayo dayta. Apay ka di ka matagtagari Shali. Hindi pala nga dati itilugan na kasta ka. Apay ka di nga men. mariknak ngamin adinak kayat tinam. Kita aman, saan ang nagsasaw, idinagpakada akin ko na. Ay na, imon ikan ka nun ni Nanang. Talaga kasjay na rin dyan. Sigurado ka ka di, Victor? Uy, kan pasensyahan kumakit din ni Nanang Mababay inak nga rod. Gapo iti inpakita na nga ugali na. Awan anyaman na day jay, Victor. Gagangay siguro ti bumakutan. Ay, mangibabayin. Ala, di mon panunutan day ta. Siyak ti mariribukan ita. Amangan no dinak kayat ngagbalin amanugang na. Gapot ta adda anak ko, iti kinabalasang. Lukas taman bilang. Awan ti bibiyang na. Siyak tinagayat. Iso siyak ti masuro. Nasayaat mo ito na sabat ka, Nana Doris. Day, apay ka day baraw. Kasangin ngamin ti putot ko, indon bigat. Pumasar kayon to aja balay. Kaputad damot basit sa gana. Ay, katuan na baraw. Agyaman nakiti panangawis mo, Awan ang yaman na, Nana. Pet pakibagan tumitan kada tata Tomas ken Mari Marlen. Amangan no ibagada manen nga do ti obraen da ket di da umay. Ayun baraw, ibaga. Ngam no di daman makaumay. Adda akmet a representative da. Sa bagay mo't kit diya, Nana. Ngam nasaysayaat ko man no dumaray damot laeng, Nana. Apay nakarubwat ka, Dures. Ay nalipatag gayam nga imbaga iti kalman. Kasangay kano ti putot ni Dundun ita. Iso nga inawis nakmag. Anya, Wow, kat imbaga na amapantayaw. Diyo kanumanan ibaga nga ado ti obraan yaw. saadan. Uray awan ti mapan. Anya, inyawis na nga raw di ka kamapanan. Ong kalaklakayan. Ha? Ay na, agbati kayo nga raw daun. Oray siyaklangan ti mapan. Kundi pangina kayo amaawais, ngam kaya yung malagayam. Gapaw tamabainat. Amok ngay kuriman ti ugali ay makinalaing mo amangan. Anya, Umay! Amamukan. ada nga ron libre abakan. Di mga namangan. Alaman nga raw Tomas, ing ka man makipaskan, kat di ka mang mangan, Ay na, kunak tupay kat nga ado ti sagana yaw baraw.
Amo na nga mi nakasangay ti anak mi, nana. Iso nga, sa ganaan mi mo ta. Ay katun na baraw. Awan dakes na. Wala na. Ngam nalpasan ti pinangan, ngam awan pay mo datata Tomas. Kunak man no kunayo asumarunuda, nana. Ay awan baraw. Ang mga nunaimasan naman ang tinagtrabaho ijay bangkag. Iso adida si Muraw. Ay, oo, na yun na kinagagaday ta, nana. Ah, baraw. Mabalin ka day, ngayalaak na tatam iti sidaan da. Ay, kituna, nana. Ah, mabitlaang, tayalaan ka, itiyawid mo. Ay na, agyaman baraw. Ay kat nay-nayo ng matan no ado tinabatay. Ah, uwan na. Awan problema. Ay, di na amaw nga ado tinailasin ko itay. Ninay-nayo tiing kargak iti plato. Kat insilupin ka. Agam agdawat akpay. Tapno adaw timayawid ka. Ay nadures Adda kapay lang iji punsunan. Ngem nakadanon adagos dito'y balay ti damag. Anya manan aya dayta. Kasangsangput ko lang. Agong-ungat ka manag. Apay nagadutin nyawid mo amakan. Talaga di kagbayin nga gisilupin. Kagtapno ang damat maramanan nyo Ha! Saan nga yung kapilitan nga damaramanan may no awan? Kin ba isa? Awan ti dakes na nga gibalkot kay timakan iji punsunan. No jay di mo na ibos ti balkutam. Ngum na igagagarab, ay! No nga dapay saan anangan? Iso nga agbayin kamit, adures! Na, Kisubait, kin ba isa? Adala nga rodon inlasin mao. Apay nagdawat kapay laki ni Dundawn. Tidakis na inusarnak pa'y. Imbaga mayalaan na. di ka kaagyaman. Dakamukang ka. Ay naaawanan ti ado pa'y asaw, Tomas. No di mo kayat akanan dagitin sangpot ka. Bayam dita, siya kaun ti mangibaw. Ha! Nanang, malagip yo ka di ti aldaw ita. Apay kaday. Katno kasangay yo inton bigat. Ayun anya. Ay na, sapay na ira na nga awan kwarta. Gumata nga kumawat iti sagana. Ano sa nyo pa'y laang ti awan sagana na ananang? Wano? Bang party tayo, ititarakan tayo a native amanok. Isupay Saan nabalita bakit kamutan? Anya! Isumay! Di mo ipilit nga agsagana, tawang ka nga kwarta. Ay, Nanang, malabay amo na nakaw. Adda na panunot ko awagas. Hello, Victor anak. Hello, Nanang. Nakahawag kayo, Mike. Ay, kwa, Victor anakaw. Apa na? Anda ka di parikot siya? Ay, awa na nakaw. Ngam kasangay ko ngamin inton bikat. Katamangan no adda wayayaw. Agawid kayo kuma. Ay, tuwa na, Nanang. Anda ka di sa gana yan? Awang nga ro da nakaw. Ang mang partita yun ton itinative amanaw. Alaway, Nanang. Agawit kaming to dita. Sigay, taurayin kayawan. Agawid ta pa nga ron kasangay gayam ni Nanang yaw, Victor. Oy, Sally. Awan ka no ti sagana na. Ngam amang ano, kaya't na kumpleto tayo indon aldaw ti kasangay na. Un siguro, amumot ng dagiti bumakit kan lumakay. Agyaman na ka, Sally. Gaputa oray kasi ti pakpakita na kin ka. Nasayangat ka lang taking na. Awan parikot iti dayta, kunakmet. Siya kun ati agad jas. Agyaman na manahin, Sally. Alangarod, Victor. Agrubat ka, taintagatang iti isang putta ijay balayo. Mga latamat laang iti cake ni Nanang. Ayawanan na talaga tibain madures. Ammo kung ti ugalim. Ha? Kundi awag ka ni Victor nga agawid. Ngam amaw ka dahi ti panunot mo.
Tapnoan na mag-isang put itimakmakan. Ha? Di ka naglibak. Hindi pa ilakas ka. Apay, anyaya ti parikot mo, Tomas. Eh. Mairaman ka mo't iti isang pwede. Wala, yung mababay na. Kaputa saan anasaya at ipan nakilangan mo ko ni Shalay. Yung sumangpit na, kado tiyawid na. Si kamat ti numero 1 amangan. Ha? Agbaliw ka man. Pakita mo't itinasaya at jay tao. Ay naagyaman na ka, Victor. Siyale, gaputan nagawid kayaw. Kat inyalaan dak pa iti pagburtyak. Kanay, nagdakkel pa iti cake kaw. Wala na lang. Gaputa kaya't may anaragsak kayo ita kasangayo. Agyaman na kanakaw. Happy birthday, Nana. Happy birthday, Nanang! Agyaman na. Ala, mangantayo kiti. Ay, katwan na. Tanay, ado ti ginatgatang yaw. Kaslasaan nga amo ti unang abakan. Gapu iti kinaado na. Ay, Nanang, anadan nyo manan, ti kanan nyo. Laglagi pa nyo ti inbaga ti doktor kada kayo. Ay, anay ikaw. Sa bali ti marikriknak. Diyak maawatan anak ko. Ha? Kasla marigatan akpay nga umangas. Ay, nagkakapsot Sigurado asim rumanan day tarikrik na inyo, Nanang. Amangan nung imato ti blood sugar yo. Kan ti high blood yo. Amangan nung imato pa ti kolesterol yo. Anya. Day tangamin kat, Nanang. Saan kayo amaanawa no maipapanan iti makan? No mabagaan kayo? Ibagayo, ngayon imutan kayo. Imbes nga panangisakit mi day kada kayo. Ay, naimasmat nga mintimangan anak ko. Nang runa no naprito ti sida. Kasla sa anak ama umamang mangan. Ay, naapurawat abakay. Malangarod, inakagatang ka nagiti tabtaba. Taiso ti pagbali ng mga agas mo, barang agimbag ka. Anya. Agnakam kayo ngaminan, Nanang. Disiplinaan nyo ti bagiyo no maipapan kadagiti makmakan. Kan maysa, baliwan nyo man ti panakilangan nyo kini Shali. Tanasing patmat. Amo na ti makibagay kada kayo. Ay, uwan, Marlene, anak ko. Agpalpaliw akaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Lucky Din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Sorpresaan tada, Nanang, kantatang. Bisitaan ta ida, into no umay a biyernes. Ay, gato na. Awan trabaho inton biyernes. Ket holiday. Anya ngay tigatangan ta, apasarabo ta kadakwada. Ay, agpanunot ta. Sorpresaan taman ida. Ay, anya day tayo doldolin budita. Ay, agtal na ka man dita si kalaklakayan. Makandag ita irwar mo ta kanuntan. Day tala paggasto mo talaklakayan kamom. Mahilig ka nga gidolin-dolin iti makmakan. Isagsaganak nga raw no may pumasyar di kumarik abak nang. Apay, kung na malagip na kapay, ay day ta ako marim abaknang. Planok nga inton umay agpasyar dito'y balay. Ilutuak itinaimas amakan. Siya kay nga asawam. Mano atawin tan nga din na. Dagiti ordinary lang nga makmakan ti sagsagan ang para kanyak. Ay na, umanay lakan ka, di saglilima a pisos at tinapay amagat-gatang dita kantina, nga isaw-saw mo iti kapay. Unay kan. Malaikan. Na, apay papanawon na kay. Idulin ko nga ro dagiti ginatang ko nga ingredients ti lutwag nga ipameriendakin ni kumarik abaknang. Anawa man da kita atong manaray dito urog ti balay. Ay, sumardang kayo man ato manaray. Agtugaw kayo man. Oh, apay.
Maipari ti agtaray-taray dito yung nagtibalayo, tatang? Apay di mo makita na kita nagado abubuungan a display. Ay, regalo di bak na nga gayim ni nanang mo dagita. Uwan nga ron. Awan mo't dagita baboy-baboy idikan. Ay, nagngingin na ka no dagita. Nagkunamot anangina, tatang? Di friend ni nanang mau. Nagtaray-taray na. Ay, tumal na kayo kunak na eh. Nabuungan. Ay da! Nabuong mo tanda di talo a display ni nanang baboy-baboy, tatang. Eh, dahil tanda kong kunak. Ay na, ay. Agsaw-saw man ni nanang yaw itong sumangpal. Problema yan, dayta. Pagkatantayo na. Apay mabalay. Apay, saan ngagpasyar ni Manong Munuel dito'y balay? Diyak na mo, nanang. Napan mo ito nagayayam ijerwar dagiti anak mo Rhea. Imbaon ko ida ijirwar, ta nagbabangad da. Oh, anya nga dagita pinalengkiyo, nanang. Bugoong asay kan Ricardo. Kunak man no ag-bake kayo iti cake. Ta isumot paglaingan nyo. Nagbay ka kitiki ka, ngam saan nga ita? Kaanon tungay, nanang? Itong bumisita aja gayong kwabak nang. Anya lakit din ni nanang ay ah. Saba imbaga kalagiti apo ko yo, anaglaing kayo nga ag-bake iti cake. Katalaga mo ta nalaingak nga agbay. Huwag nalaing. Ay tala ka man di talaklakayan ba? Agsaw ka lang, no ibagak nga agsaw ka. Ada kaming agpapamilya, nanang, tatang. Ay, nasayat mo, Noel, tayo tugo mo ti buo a pamilya. Saan kaya na sorpresa, tatang? Ah? Nasurpresa? Ha? Ada ka yaon? Naglado mo dahil ta reaksyon lang. Ay, nanang, dakay ngay. Saan kaya na sorpresa, tanda kami? Ay saus, dagiti anak mo Noel. Na? Dala pusan dan dagiti display. Sapay nagngingi na dagijay. Ay, sa'yo dala pusan dagiti display. Dito balay na kayo mo, bang. Nagngingi na kano dagita display na. Kat no talo ti nga gasot dagita. Nanang nga talaga. Pagpadaanak tiyo mayaw. Isa nagtaraki na kiti manok pato, kaldeng. Kas kada niya pa dita, taparchen tayo, iti panagawid yaw. Huwag nga rin, tatang. Apit, nagkadungan dahil tatarakan yun. Jaki bulbulaw, ta mga numapesti na. Napesti ngamin amin ang manok na giti akaruba. Ay, mang tiliw ka nga rin iti parchen tayo, ha, tatang? Muwan, nagtiliwak ito nagapon dyan. Payakas lasang ka naragsak ka nagpakasyon na giti anak mo dito'y balay bakay. Di mo man lembag baga. Anabuong dagiti display ababoy-baboy ijay salas. Masapol aya. Kaimpig ka mo't ida ni Ria. Pinagsisilpo na dagiti nabuaw. Napagsisilpo na yamang. Kano sa bali mo ti ayan jay ipos. Kaniwat da. Kas kadalapayan. Aya! Nagbabangad dagiti anak da. Gagangay tubing ah. Manupay nga ta display ti mabuaw. Kabayatan ti kada da dito'y balay. Ay, ada nabuaw. Ayawanan tinabati ang display dito'y balay. Nabuong dami na. Dito'y pa'y kadaggalan ang display ababoy-baboy tinabuaw. Kasano na pasamak daytaw? Di apo ko yo ah. Maririing ngamin iti rabi eh. Nagtimpla iti gatas na. Nasagid na ah, dahil ta display yo. Sa pa'y inregalo dayto jagayong kwabak nang. Ala, sukatakto ka di nanang. Awanan ti sukat na daytaw. Tamaw no sa dino tinagapuan na ah. Ijay laang palingki tinagapuan na dahil ta nanang. Ijay rasya. Aniya, ay nagadayumotan. Kag napangayam ijay jagayong kwabak nang. Ala, bayadaklatan nanang. Nanginangarod daytaw. No saan amagatadan? E di ipigkat ko manan. Nagado ti magatang aglo dita, nanang.
nagbik ka kano itiket kung nagiti anak ken apo ka. Ay, sa anak nga agbay kita. Ta nakareserba para iti kumarik abak ng data kay. Sa balin tumanda. Ay, awanan ti gatang ko iti arena. Kas kadada dumapay ang masapaw. Lukas ta, di mo para manan itiket nga inaramin mo dagiti apo ka. Umay dan tumanin bumisita inton sa bali nga aldaw. Unay kan. Ay, dagitaan na aalikutag nga pukaw. Naga daw ti binuong da display. Anya nga, itad ta ka rin kanitatang kananang, di pasarabo ta kadakwada. Saan pay? Panagkunak, ado pa'y ti kwartada. Ngala, saan pa nga rod nga ita? Itantanto, into naawan tong ti kwartada. Sabagay, makita ko nawadwad pa ilang dagiti abastuda. Katuan, madlaw mat nga ado pa'y. Bye-bye! Bye-bye! Incoming arutan, nanang, tatang. Mumay kayo timanain. Awan pa'y mat impaput-put da kada tao. Uray la ko masaglili makaswata. Ay, talda ka. Awan siguro kwartada. Namnamaag ngay kandak iti kwarta. Tapay nga may, ada mo kwartam. Ada pensyon mo. Ada mo pensyon ka. Sa bali la tabot, aja itadak. Napandan. Mala, umay nagtulungan nga aglinis ka dagiti wara dagiti upeng. Pag inanaanak pa ata nabamban mo ka. Umay kan taray, umay kan pasyar dyan kayong kwabak nang. Ay, umay ita. Intong bigat. Kaya nagpartakin ka umay. Kapampano nagiti bisita da. Imbagak nga umay. Ta umay naramanan tikik nga ramidag para kan kwa na. Saan mula ang alampasun day tadatar alakay? Apay ngay. Ay, nupunasak di mo kayat. Nulampaswak, iparit maaw. Ingka mga laiti bras tabrasam. Ay, unay kan bakit? Ay, madinsa day ta pangibabaw ng kanya ko Ay na. nga maday, katiso ti umno apa naglinis. Gayam mo lang dyan, umay. Kasta unay ti panaglinis mo, di balay. Saan labas tagayam ko na dya umay? Laglagi pa ma, baknang agayam ko na dya. Aw! Hindi may bimisita na kita anak mo kinapukaw. Saan ka naglinis? Uri nagwalis la kuma. Saan na ya? Kano sakti nagwalwalays? Iso na itantilugan dya gayam ko abak ng lakay. Si Mang Pwedeng. Ay, kasla saan mo tabak nang? Kita am dilugan na. Agtal na ka man. Kumare! Ada akong! Inaksablan. Ay. Ay, adakan ko maray. Ada akong! Hala, umunag ka kumare. Mapantad di na balay may. Ay, una. Pati de driver ka, mabalin ka di nga umunag. Ay, katuwin na. Ala, lito, umunag ka. Yes, ma'am. Ay, agasam na. Ma'am, tiawag na kan ka na ta driver mo. Ay, gagangay ati baknang kumare. Kunak man, kunang aparamanan nak iti ar-arami ng may special cake, mare. Ay, katula ko maray. Mapa na ako nag-bake. Kasi ka, dito ka lang salas tagbuya kay titivay. Una, madamdamatan to nga ginistorya. Nayan nila kay kong tatulungan na. Ay, lakay! Ayan mo! Umay ka dito! Papanamaya mo si kalakay. Ay, bantay ang karoon dyan, driver te gayam aw. Kasla saan na mapagtalkan ti ropa na. Kilay bagbagang mo. Day tarupam ti saan ang mapagtalkan. Rekus-rekusan na mo tiyaglawlaw ti balaya. Nga kasla da kaya na mo atakawan ay. Pagsuspit siya nilitong agtakaw.
Anya kumamot nga iti takawan na dito balay. Ala, ingkaki din alaan dagiti ingredients. Tagaramitan iti kay. Nangidulduloy naman. Ijay pangiduldulinan iti daan asap sa pataos. Ha? Apay nga ijay? Ay kakitalanan. Nagadukat na damdama gabaw. O anya ngay, nakakita ka kadimot lang no anya ti alaan ta. Dagito yung naglulukmag ang manok, madam. Apay, awan ka di sa bali anakitan. Kaya't mo jay aglaklating arado, madam. Anuan ta ngay dayjay. Ayan lang ngay dagiti lakay kin bakit. Ay kat ada dayjay kusina ah. Rugyanak nga rodin, madam. Taag tiliwak iti manok tilugan. Darasam. Si putam no umay daan. Ay kasanong ayon lakay. Puro mat na perdi dagiti ingredients sa ginatgatang ko ide. Expired na natay, di pa ginatang mau. Inreserbak nga road para iti da itubak na nga kayong kaw. Kasi mo makaramig ka itik-tik. Kaya bubuot mo tente arena. Ay, siya pa'y first class da ito eh. Ay, anya nga talakay. Kanya nga tanong. Mapan ka gumatan iti ilay. Ay, pakpakawan. Diba unak din ije ilya, di na oras. Anya nga itikit ngay paraman ko iti gayong ko abak nang. Baka buka gagpanunaw. Krigat mo tapagandahan dito lugan ay. Ay darasam. Aglagto-lagto mo tintukot si madaan, madam. Ay patarayo mo na. Brum! Apay ang masapul pa nga agbrom ka. Kastoy talaga ti style na dito lugan. Masapul apasurutan mo iti. Brum! Mala, intan. Darasam. Tanay, matuo ka na dagiti manok. Anya di nagandar lakay. Ay, bisita ba ko na mabaknang? Napandan. Di dan nauray kay. Apa yang nagap-apurada kata pimbanaw? Ay, lakay. Ingka kita ang taglawlaw. Ang mga noden taray na. Ay, dagiti manok ka. Ay, saan kumabot Ay, sos. Bakay, umayo kitaan! Ay, sige, umaya ka. Hawa din dagiti manok mo, lakay. Ay, ang tatakaw gayang dagiti bisitam. Kanya laki din. Sapay kastalaunan mo ti panagtalag mo ti dadya ako marim ako na mabaknang. Ay, ang tatakaw damot gayam iti manok. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya, matanda gito'y ipopos ni Elena iti Facebook na. Tila-tila. Anya ti pupus na ya. Una na iti post na, ti Valentine's Day kano, kat para lang kadagiti agtawan iti 25 agpababa. Kat dagiti kano met agtawan iti 25 agpangato, urayan dalat ta kanon ti Women's Day. Kat ang una lang, pagkakatawan lang. Gapula ang taubingam da tao, kastikit din ti ipopos na iti Facebook na. Di nalat ta idiretso, no da tao ti paspasagitan na. Ay, una yun ayan ti ubing-ubing ti panunot na. Sa bagay, ubing payla ang dadya nga Elena. Iso adi na amo, dagiti ipopos na. Anya? Nakitam ka di impose ni Elena iti Facebook na, kumare. Anya day ta aya kumari. Jayman ko na ati Valentine's Day, kat para lang kadagiti agtawan iti 25 pababa.
Ay na, nakita. Ta friend ko iti Facebook. Apay ayaday jay. Ay, naku. Di na pala ibaga, no siya ti paspasagidan na iti dayjay apos na. Ay na, wait lang man. Shared post day jay. In-share na. Saan nga iso ti mismo ang nag-post? Ay, uray! Hay? Amok asyak ti patpatamaan na. Ha? Sa bagay, ubing pay ni Elena. 24 na paylaang, iso asaan anakaskas daaw. No ubing-ubing paylaang ti panagpampanunot na. Anya? Ay, mapunwanak laang kan kwa na. I-unfriend ko lang arod. Makapaasar at talaga. Gapula ang tabak-baketak ng iso. Kas jekit din ti ipopos na. Yawanan ba eh? Anya? Ni Manang Rayla? Maas asar iti ipopos ko? Ay naon, Beshi. Day tatimbaga na kanya ka. Mas daawak man iti dayta nga imbagam. Pinansin ko pa imot idi na minsan anasabat ko. Ngamjak laam mo, anasakit gayam tinakam na kanya. Ay, jak man amo iti day jay. Kan may sa? Awan matipas-pasagidak iti impose ko, maipapan iti Valentine's a para lang kadag iti agtawon iti 25 pababa. Jak man amo kini Rayla. Una yan. Pinautangak pa idi agkasapulan. Diyak laam mo nga adagayam sakit nakam na kanya. Ay, napasagidam siguro Taadayo abak-bakit ngam si ka. Ubing ka pa'y ngamin. Iso akas taunay ti self-pity na. Anya ngay nga ron. Ngam no umay tumanin kan ka, ibagam kan kwa na, a shared post lang dayjay. Awan ti paspasagida. Ay, awan lat ka ammo-ammo, ngagsaksakit gayam tinakam ni Manang Rayla kanya. Ha? Taapay ka na, bakit? Ay, jak man ammo iti dayjay a babae. Gumurgura mat, ajak ammo. Baya mo na. Lucky day, amom iti bagay, nga awan inaramid mo, asaan anasaya at kinkwa na. Ay wana, amok iti bagik, nadalos ti konsensya. Amok nga awan basol ko gankwana. Nasaya at nukas na bakay. Bayam latta no gumura. Maamiris nantaw. No makaamiris Ngam no saan? Sore! Day, kita amot at ipagpagnaam si Karayla. Ha? Day tamot na silpon mo tikit kita Kit-kitaik ngamin daytoy impos manin ni Elena a pictures na iti Facebook, nana. Ha? Apay, ada kaya ba ng ti-impose ni Elena? Jak nakita Ha? Makabwisit mo't apos. Nasobraan mo't ti kinaman nagbibisin na. Ha? Younger and younger. Kung kuna na mo't iti caption na iti post na. Amo tayo mo't nga ubing pailaang. Ngam saanan amasapol nga i-caption na. Aniya? Katno kayat mo akat agpost ka mat? Ta isuma ti i-caption mo. Ha? Sa anak man lang agbibisin akaskan kwa na? Aniya? Sa anak nga ubing-ubing akaskan kwa na, nana. Sabali ti panagpampanunot ni Elena. Sabali mo't kanya. Aniya? No ni Elena kat ubing-ubing ti panunot na. Siya, mature din, nana. Mature din. Ti awanan ba in a babae? I-unfriend ko man laangan. Anday ta, na i-unfriend ko ti salbag nga ubing-ubing ti panunot na. Kasino ti kasasaw, Rayla? Ha? Ay, yun. Awan ti kasasao. Ti bagbaga, in-unfriend ko ni Elena. Anya? Apa nga in-unfriend mo? Anya nga ti basol na kin kaya? Hay, basta. Diyak kaya't amakikita dagiti ipopos na. Iso nga in-unfriend ko man laangan. Ay, unay kan bakit? Awan mo basol di tao kin ka. Yung kastaw na guram kin ko na. Ay, basta! Ay, sus. Diyak kaya't amakikita dagiti ipopos na pictures na nga ubing-ubing. Amangan kiti mat no umapol ka lang kin ko na. Iso kasta ka.
Ada yung amin kan nga ubing ni Elena ng sika. Oo. Anya kumaaga po nga umapalak kan kwa na. Umapalak lang nga rodan. Kan kwa na pailang man. Di oray aman. Among Beshi, in-unfriend na kumatan ni Manang Rayla. Ayan! Ay, una yung dadya babae. Kung lakid din no siya klatiin unfriend na. Ura si kagaya? Ha? Kaya't mo asawan? Oray si ka? In-unfriend naman? Yes! Jakmat amuno niya ti basol ko. Ay na nakita alatan. Ni Jakmat ten friend iti Facebook. Ay, una yan, dayjay ama ng Rayla. Noan niya nga tati pagsaksakitan tinakam na kadata. Awan ti amo kabasol ko kankwana. Ada kankwana ano, anyaman ti nakabasula ka jak amo. Adaman di, sorry. Ngam panagkunakit awan. Kas Jayla siguro ti panagpampanunot na ah. Amin ang makita na nga i-post ti tattao, ti amo na kat iso. Pagkunaan na ngay kat awan madnagan na ijay. Una yan. Aw-awatan tay kadilatan. Kas Jay siguro ti pan nakaawat na. Amin ang makita na a-post ko, kan post mo, ti amo na, iso ti paspasagidan. Nga uray saan man. No ti panagkunam, kat nasaya tayo dar aramidem at panang unfriend mo kadakwada. Ay, nagbidot ka. Ha? Kasano, no addan tumasapol mo kadakwada, di mabain kan nga umasidag no bilang lag. Ay nalakay, iti kaano man. Awan to apulos ti masapul ko kadakwada nang runa iti dayjay nga Elena. Kurang laangan kat ibagana abak-baketanak nga adayong iso. Anya? Apay ngamin ang mapaspasagitan ka iti ipos da, kasaan mo't asi ka? Ayaw mo kasyak. Tasyak lang ti kabaketan kada kami nga agaam mo. Ngam saan da kumamatan nga iparupa ah. Anya? Ay, unay kan bakit? Saan anasaya dahi kang aramidem kunak tumag? Agar aramig ka lang iti pakaibaba inam. Di kailat tabaybay ano kasta ti naramid na. Mabain to dayjay ngo masidag no da kasapulan na kada kayaw. Wan nga rod lakay. Kanayon na kano nga ibaga kadagiti tattao. Nga iso ti paspasagidan may iti impose may nga uray saan man. Ugali na dayjay. Idi pa lang. Nakarkaro ang mas-asar. No maipapan iti edad ti makita na nga ipopost may. Mala, bayamo. Makarik nan tulat ta. Bakit? Kasanang da ito'y lakay. Kunam asaan da nga intad ti sweldo yung. Saan nga rod ba kayo? Awan ngamin ni Oliver, nga agpasweldo ko makalakamay. Agda ka na paran na. Isumot tinako na ni inang na. Kasano da ito yun? Anya nga iti pagbayad ko iti lending ko inton bigat. Kat inton bigatan ti panagbabayad. Ah, kastaya. Ay, agdiskitar ka lakay. Pangaasim, awan amok apagutangak iti pagbayad ko. Anyangin maramida kit awan nga rod ni Oliver. Anya laki din aya. Umutang ka pala ang kadagiti kakaduma. Kini Elena no iso. Wano kini bakla. Ay, aguuyong kansan. Imbagak mat idikan ka nga in black ko ida. Sa ita, ibaon nak amapan agutang kadakwada. Ay, urayawan. Kan baka mo ka. Umay da ka bantayan dagiti kolektor no saan ka nagbayad. Ay, pasensya ka na. Ngabawa na talaga, ti maipautang ko kan ka. Ha? Uray sak ngamen. Kat agbayad akmat lang itilinding ko inton madamdama. Uray limagasot lang nana. Please matan Pasensya ka talaga. Kaya't ka man apautangan. Ngamawan ba ti maipautang ko. Nag-iimot matan dahit abak. Ay, una yan. Ada ka di ibagbaga, Marila. Ha? Ay, kwa. Awan nana, awan. Mala, inakon, agyaman aklangan. Ay, padasam, ti mapan umutang kini Elena. Wano kini bakla. Sigurado nga da kwartada dagijay.
kas tatalanga. Kas lamadandanagan ka. Damagan pa ilang man. Ah, Awanan, at daijayin di kolektor iti ayan damilyang. Sigurado nga umay day inton madamdama. Awan pagbayad ko. Kasano day to yan? Gaitan, ti bagbagaking ka. Padasak man nga i-add friend man ang dabaklakan ni Elena. Barang adda mautang ko kadakwada. Anya? Dayta. Mabaing ka kumamatan iti kasta nga aramid mo. No awan masapol mo, guraam ida, nga awan makagapo. I-unfriend mo ba? Ha? Itata, adda masapol mo kadakwada, i-unfriend mo manen ida. Oh, na yun dayta nga ugali mo, Rayla. Di ka di mabae. Si kakit di mo't lakay. Awan lang aro dun pagbayad ko iti lending ko. Sumanao ka pa'y lang. Ay, makapaalat ni Manang Rayla. Nag-add friend manan kanya. Ay! Kunaklaki din no siya klaang. Ay na, nag-add friend gayam kan ka? Wan, amjak man lapinan pansin. At dapat kat message na ah. Anyat ko na, umut-utang? Wan, awan ka no pagbayad na iti lending na. Awan ka nun sa bali a pagutangan na. Ay, ti awanan ba'y na babae? Kundi unfriend, ngem di na matakderan? Saan laang aliti messenger ko ang nag-message? Agasam, uray iti TikTok account ko, ada message na. Anya? Ay, awan bain na dadya babae. Masapol na matlagam ti tao. Kunak man no unfriend kat awanan ti kasapulan na. Long time no see, Manang Rayla. Un nga ron. Imaya kung dito'y balay yung tadinak mo't isisin iti messenger. Tanya kumaga po nga isin ka. Actually, I saw your message a while ago. Ngam, was may pakialam. Anya? Idi ginura na kami, in unfriend na kami. Gapo iti kinaalas ti ugalim, ken saan apod nung atak mo. Ha? Itatada masabol mo, agad friend ka. Unay daytan, akinaposkol ti rupam. Nagsakit ka mo't din ngagsasaw bakla. Ay, nasakit no nasakit. Marurudak man iti kasta nga style mo. Ay, umasidag ka no, damasapol mo? Ngam no awan? Ay na, may pa-unfriend ka pa. Alis na. Pasensyakan Manang Rayla. Ngam awan at talaga ti maipautang ko kan ka. Pangaasim mo't din Adda nga minin di kolektor iji balay mi. Banbantayan na, kaging gangawan may bayad ko. Kat, anya ngay nga rod. Agbinbin nantay kayo na. Pangaasim mo't din Awan sa bali nga amok apagutangak. Bayadak mo't lang. Nagsingpot ka matan ita. Nakaskas daaw man. Ha? Idi awan masapol mo kanyak. Napandak in marmarites. Asikati kanayon apatamaak iti post ko. Nga oray saan mat. Ha? Agasam man. Tain unfriend nak pa'y. Ginurgura nak iti kastaunay. Sa ita, umay ka kanyak. Akas laawan inararamid mo iti liklik ko da. Ala, pasensya ka mo't din pangaasim. Kat ala, pasensya ka na talaga. Ngam awan maipautang ko kanta. Nay, si kamot gaya Rayla. Anya kuko ang dito nasip nga. Shhh! Di kay agtagtagarin na. Aglimlim mga. Tagdapay lang amin di kolektor iji balay mi. Awan nga min na utang ko apagbayad ko. Aniya. Napanak ijay ayan ni bakla. Ijay ayan ni Elena. Ngam awan na utang ko. Hay na. Adal day taken ka. Asaan ka nga agin unfriend no awan masapul mo? Taadala ta ka sa pulam kadakwada. Ngamen, saan lang amay may sa ti aldaw? Nana. Ingka kat makisarita iti nasaya at iti kolektor mo. Sana kastang aglamlamang ka dito. Ay, agpanunot kan.
Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Dane! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Lakay! Umay ka man ditoy! Lakay! Umay ka na! Barsakan ka iti kalubtoy pagbagasan makitam! Wag! Umaya ka! Ibatim day ta cellphone mo di talamisaan! Di mo lang may batanan! Apay ay apagpupudutan to silpong ko! Kano day talatang aramida mong! Day tag cellphone! Nakatugaw ka lang ang anak ka edad di tasalas! Apay ay ang high blood ka man ay! Kita man day ito'y pagbagasan, oh! Oh! Ah, ha? Apay akas tamutan! Oh, kundi kigtot ka man! Awan mo apulos karganan dahil pagbagasan tayo bakay! Oh, anya nga iti kanan tayo ita! Asos? Apay nagbito lang na ibos! Na, damagam dayta, mano kayo alalaki amang mangan? Siya, ni Darin, kin ni Junior. Talo kami alalaki. Nagpipigsa kayo amangan? Kit 16 ti taon ni Darin. 14 mo ni Junior. Talaga kapigpigsaan amangan na kita alalaki. Bakit? Ha? Sapay malumun, mapanak ko maigay balay dananang. Awan paglugan ako na tricycle. Apay ah, kanya ta ramito mo pala dananang mo. Ay na, nagmayat mo ta na sa kurwan dagiti tarakan ta amanok nanang. Naglulukmag ta. Naggagat kagayam nga agtarak, hindi aduda anak ka. Ay na, jak lakayat ida ama ibulos nanang. Tama nga no tiliwan dagiti sadot akaruba. Wan nga raw, adda ka no agtatakaw iti manok dito'y purok tayo ka. Ipangatok pa day taalad ti arubayan nanang. Tapno awan makastrek amang takaw ka dagiti tarakan ko amanok. Nay, ayan ngay nila kay Mau. Ay kat aday jeli ko ti palay ananang. Sibsibugan na madagiti mulak anat natang ijay. Nagkagat at talaga nila kay mo. Kano kagagapo na lang ijay taltalon na. Ay, nasken nga gagat nanang. Taado tayo anasken abyagan na. Simang putmatan manipod iskwelaan dagiti apukaw. Awan nanang, adadan ijay amak kay ayam. Bayan nyo ida amak kay ayam. Tapno saan da ama boring dito yung unag ti balay. Apay nakapanimit ka do ti kusina. Anya problema bakit? Ay, pampanunotak nga rod no anya ti ilutok apang rabyan tayo. Nagado di ta manok. Naglulukmag da pay. Nauma ako nga agsitsida iti manok. Uray pa'y ninanang naumamat ka nun. Uray dagiti ubing. Saan tan akayat nga agsira ti manok. Kaya nagado mo tinatang. Nagadaw di talikod ti balay. Natagmanan? Ideal daw natang. Sa ita, natagmanan? Kaya na umaka iti karnit manok. Kaya natang. Di ka gumatang iti sa bali asidain. Unsa ah. Adamat kwarta nga igatang. Ay, inak man damagan ni nanang. Kandagiti ubing, wanya ti kayat da si daan. Ano siya klamay sa... Awan problema dita si dain. Mayat latta kanya. Nay, nagaduti makan dito'y balay. Ago maka iti prutas amula day di tatangyo. Napuno pa iti makan day taref. Wan nga rod nanang. Saan tayo matamagwantaan amin? Malagip ko lakat nga rod ni manang mo amiling. Kumusta damot nga tan? Teksak a text nga madimot nga reply nanang. Ay, awan siguro tilod na. Nalabayan yung nanang. Amo yung matanti ugali day jay sa laumay no ada kasapulan na. Inakantupay amo ako mustaan. Lakay, ayan di hambag ko apagpalpaling kay. Lakay! Ay, apaw! Una yan. Makapakigtog ka man si Kamiling. Kasarsarita ka!
Aday, magbagam. Ibataman ngamin day ta cellphone mo. Agsao ka lang ka, day. Agdingding ga. Ibatam day ta cellphone mo, wano kayat mo abuungag. Da- Tapno awan lang ka nga ron cellphone mo. Hinidip ko pang itin. Abaya. Kunakon kat, di mo nang agay ginamag ko itay. Kunak, ayan jay hambag ko. Pero nagadong hambag mo, di ta nakasabit na. Jay pagpalpalingkik a hambag ko. Yes, supot. Jay ngay nalabagaan na ingpis abag. Dayjay, mabalin mo pabasitin kan padakilay. Wow, dayjay! Ayan na! Kinuad dayjay kusina. Nakasabit ijay likod tiri daw. Mapan ka makipalingkay? Abay, ada kwarta pagpalingkik. Apa ada magam na sa kanyak? Kunamlan asino ka ngagdamdamag. Awan mo't iyawat mo ang kwarta, salbag ka. Pati ba nagdamag kaguram? Anya ka klase a tao? Mapanak ijay balay dananang. Ijay di pagpalingkik. Nawatam! Nayunak man ti kulungan na giti manok ko. Tapno na pagitlugan da. Celia, adin ko! Celia! Ne, ninsamot man ang miling dati sumungad. Isu maagpaiso. Manang miling! Nasayaat mo ta nakapasyal ka. Ay, naadin ko. Ay, nabambanugak anak na. Apay ngamin anagnag na ka. Adama ti tricycle apagluganan iti paradaan. Nagnina mo't ti singirda. Idi nakababak iti jeep. Nagnag na ako na. Isu lagaya man nabasbasa ka itiling Hun nga rod. Ay napagmeriendaan nakman tani mabisbisin akon. Ala, umunag ka dita balay. Ay, awan ngamin makukwartak. Pasahik laang iti jeep ti adda kwartak. 15 pesos lang ti kwartam nga imay. Sa nga 10 pisos lang ang kit di Jaklat na nagtagtaga rin, idi dinamag di driver. Akurang iti 5 pisos di pasahe. Imbag man kada kayo, tanapunno iti makanday ti refyo. Ay, day ti man lopred ti kayat ko, tapalamanak. Noon sige mangala ka lata. Agpili ka iti kayat mo apalamanan. Adda ti chocolate, peanut butter, adamot strawberry jam. Ni, nagadupay ti libin nyo adilata. Anya ngay day toy. Corn beef day tamanang. Ala, napunno iti makanday ti kusina yung. Ni, apay nga akasla ka mo ta nabisbisinan una yan manang. Anya? Ngalngalam mo't ang amin, sakbay ka nga agsao. Tani, saan ka nga maawatan? Nanang, agreeing kayo, Nanang. Anya ti orasan ay anak ka. 12:00, iti malam. Ay, nagatidog mat gayam ti turog ko. Alauna ak anaturog, 2:00 gayam ang. Adda ni Manang Miling, Nanang. Ni manang mau. Wan, adda jay kusina. Agmermerienda. Ay, inak man kitaan. Apay ngay nga itala ang apim masyar. Ay na, miling anak ka. Maragsa ka na nakapasyar ka. Unay mo day tananak ko. Napuno mo da tangiwat mo iti makan. Bayan nyo pa ilang, Nanang. Di nyo pa ila kasarsarita tamang mangan. Wan nga raw, kaslamot saan anang nangan iti manungal daw ni manang mo. Perme anapuno siyang iwat na. Bayan nyo pa ilang, Ay, Celia, adda ising-sinyas ni manang mo. Danom ka nom. Ay, kat iyawata mo na anak ka. Mabit lang ta mga laki ti danom. Ay, agwingi-wing mat. Saan nansakayat ti danom? Soft drinks ti kayat na. Jay kalo na lamiis. Ay, kat ikamon darasam, taamangan numais palaan.
Sabsugak ang nagmerienda nanang. Apay, saan ka nga agmermerienda ijay balayo, anak ko? Ay nananang, no adaman mamerienda, kanon pa'y laang adagiti anak ko ang naglulukmag. Apay ngamin, abinaybay am alimukmag da iti kastaunay. Kanay, lalaki da pa'y mga raon. Kasano, kurang da iti exercise, puro da cellphone, puro TV, tultuladan da di sadot ng amada. Ay na, mailiwak at talaga kan kanak ko. Manuabulan asaan ta nagkitkita. Ay, unay kita anakop yun ay ananang. Saan tapay gayam anagin narakop. Mailiwak matin ka na kayo. Kumusta kayon? Ay, mayat kami lata dito yan ako. Nakitak anagado ti tarakan nyo amano. Tarakan ni ading mo asilya dagita. Di mo pa'y nakita dagiti mula na anatang ijay likod ti balay. Ay, ado ti mula na? Ado agumuma kami itinatang. Ay, aguray ka man nanang. Ayan na nga gihambag ko. Ay, natin nagsamot ijay jeep ang nagluganak. Adda hambag nga awit mo. Anya nga iti kargana. Awan, ay, nangibulsa akon ayaday nga hambag. Apay, adda kargana aya napapatagabanag. Awan, nanang, ay, nangibulsa akon ayaday nga hambag. Apay, adda aya kargana napapatagabanag. Ay, adda mo ilagayam dito bulsa ti pantalon ko. Kunaklakit din no natinag ko. Hambag ti awag iti dayta. Kaslamot pita ka. Folded ngamin dayto nanang. Mabalin abumasit, ken mabalin met adumakal. Kitain nyo tapadakala. Ay, sos! Nagdakulan na hambag, tinagbalinan na. Numat i-fold ko, kastilaan ti pagbalinan na. Na, unag paisaw, mabalin nga ibulsa. Ay, hambag gayam ti kasta. Lakay, mangparti ka man iti manok. Piliyam jay kalukmagan, taada ni manang miling. Imbag man ta nakalagip abimisita? Jak mo, no may umili, wano adda ka sa pulan na. Ay naskan nga rin may partyanta iti manok Darasam tadigwak, mangugot ka mo tan iti parya di talikod ti balay, ta iso ti isagpaw ko. Wen. Naskan nga agluto akon, takas lama bisinan ni manang ko amiling. Madama pa'y laang aglutluto ni Celia. Mabisin ka na nakaw. Una nanang, jak pa'y namigat nga imay dito eh. Ay, anya lakit din. Apay, awan makan ijay balayaw. Idi pa'y napalabas nga aldaw ang naibus ti bagas mi, nanang. Mabalin a dumawatak iti bagasyo. Ay, mano asalop ayati dawatam. Jay umanay adito hambag ko. Nanang, mabaling ka di adumawatak iti nateng amulayaw. Ay, kaulata, anak ko. Agpuros ka inton madamdama, kalpasan ti panangan. Punwak man da ito'y hambag ko. Ado, ti mayawid mo anateng, di ka madanagan. Mangantayo, nanang, manang miling. Ay, imbag man ta nagbiit ka nakaluto. Ay na talaga ang mabisina ko. Nadigwan a karne ti manok ti sidaan tayo. Ay, makaramanak matlangan iti karni tiniti ba manok? Sakon ti agin na, manang miling. Ingkakit ti aginanan. Napresko a pagturugan ija indayon ijarwar. Ay, man. Medyo agtuglo pa kun kat. Ay, ginanangay. Napanan anagid da. Kasjay na ngamin. Kalpasan ang mangal daw, maturog. Imbag dito'y tamakainan na kayo ang nasayaan. Apa iji balayo? Saan ka makaina na itinasayaat? Jela agong ungot tar aramidag. Apay ngamin nga agong ungat ka ngay.
Kasano nagrigat met nga anawaan dagiti aga amak nga cellphone dalatan itag malmalum. Jak man amo no apay anauso day ta a cellphone apag balinen na asadot ti tao. Bakit? Agtil-tiliwmot ni manang miling iti manok. Bayam ano kaya't natimang yawid iti manok. Limat na tiliwnan. Nagalumatan? Napunan, jawit na analabaga hambag. Adda ka bagas, adda ka anatag. Adapay nakita ka dilata. Aniya? Inhambag nan dagiti dilata dito kusina? Ay, aglop-lop piyas ti hambag na. Anya pa iti karga na nga ijay. Unay matay. Anya laki din day ta amanang mun. Ay, Manang miling, nagtiliw ka gayam iti manok. Naglaka at tiliwan dagito'y tarakan mo amanok. Iso anang tiliwak iti lima. Nayunak kumapay, mabaleng. Nagado ngayon? Imbagla si daan dagiti aga amak. Usto day taliman, tajay upakan kawitan dita, diyo sidaan tapaadwan nyo. Tapno adan tumanan sidaan nyo no umaduda. Ah, ayun kaya man niya. Ay, naglaing ka natin ko. Kan, dagiti bunga tinatang nga inalam, mangibati ka iti bukal. Di mo sidaan amin. Kalpasan na. Iso ti imulam iti arubayan nyo Kat no naglawa di arubayan nyo, mabalin mat amulaam. Ay na, naglaing ka talaga ading ko. Ayun, nilakay ko to ti ibaon ko nga agmula. Kan dagiti anak yung naglulukmag, surwam nga agmula. Un nga rod, ay na, puro da cellphone. Pirmi mat ano na pumpuno day ta hambag mo nga agawid manang. Maawit mo day ta? Ay, kat ikaligatak nga awitan, ah. Kasano nga dagiti manok? Ay, kat susuuna ko na ida. Igalot ko dagiti sakada. Dagiti dilata alaban may awanan. Nakialam mo tan. Uray pa dagiti tinapay may. Kat merienda ni nanang dagijay. Aywan anya. Ay, saan arumbang nga alaak amin? Wan, napanunod ko. Mga laklaang iti may sa adilata kan may sa tinapay. Anya lakit ti nga menan ay surwam ti pamilya mga agtrabaho manang. Nangruna nila kay mo. Tapno saan kayo maibusan iti makan, ijay palayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.